Sige, pre! Larga! Sige, pre, kay mo kwenta na ko. O ano? Diyos! Pre! Magkakpintaon, pre! Kaya pa ko kaliwat, pre! Gunit tira, pre! Tres! Gunit, pre! Hala, patay, nawala! Pre! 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 Sa wakas, nakauli ninyo kung diri sa Negros ba? Grabe ninduta kining Negros, no? Kabisan asa ka mo tanaw, daghang kayo ka makita mga kahoy. Kung ikaw binuangan ka sa mong hinigugma, diri dapita, makamove on jud ka. Lahira kayo sa Manila ba? Kasi sa Manila, wadyo kay lain makita. Dugay sa mga tricycle ni Agi, pre? Ganino, ganina rata diri ba? Pre, pre, pre. Sa man, oy. Kita kasi ko nakita. Say nakita ba? Tanawa ba, tanawa? Lah, si pare man na. Si pare gani. Dini, lagi ka na, karong lagi kita na lagi. Kumpiyansaan ni mo, igi ka man sa Manila. Lo, iso power, kaya na mo Tagalog, doy. Murag may naana, agad, pre. Tawag ka, pre, tawag ka, pre. Hindi ko, eh. Ano man? Tagalugan ko no, tabarang kabalo, biya kang mga tayo na eskulahan. Ang sorry ka. Ikaw lang dira, oy. Pre, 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 pre! Oy! Pre! Pre, nana pre, sugat ako. Buo ikaw di ay. Di ko, walang di ka mga Tagalog. Di lakaw na ko. Kuno, pusa ginang kamatis niyo ron. Pre! Pre, kumusta? Okay ra. Ikaw, kumusta ang kalagayan dyan? Kalagayan? Bitay ra kayo, pre. Bitay ra kayo. Anak, kantiting ka. Ana, nabuang na. Hoy, pre! Psst! Tagalog pa na, pre! Ay, uno. Pre, okay ra day, pre. Okay ra, pre. By the way, karon pa ka na uli, pre? O eh? Lo, pawira dyan mo Tagalog di pare, oh. Pre, sa Manila, pre. Wala naga-istorya og Bisaya dito eh. Lo, basta rin mga naii, pre. Mga Tagalog, di na, pre? Oo eh. Hala, Bisaya naman nilang ipang istoryahan na yun. Naalay, Pero, na mahimo ni, pandamay. Hala, oy, grabe. Kada ko, nagkalahian ni mo, pre. Pre! Oy, pre. Gusto tinong naman ka, diri. Alam, Bisaya ram din na yung ipang istoryahan na. Binag, Tagalog yun. Pwede dito sabi, kinasa ko ang pangutanan ni pare. Pre, di ba power naman kay kamo Tagalog, pre? Kung saan Tagalog anang kanang mo kaon? Kaon? Kaon ta eh. Kaon tae. Grabe, ay nagpalabi, pre. Laina naman kay kang paminahon. Silain. Pre, naon sa mga Tagalog man na. Ay, uno. Tagalog man no, basta na yung mga Tagalog man na. Gani. Ay, pre, napanilain, pre. Kung saan Tagalog sa padayon, pre? Padayon? Tuloy eh. Tuloy? Puang, mo naman ang apil-apil ang isda noon. Buang, yun ang Tagalog na. Ay, uno, Tagalog, no? Mga Tagalog. gani. Pero, pre, by the way, dugay-dugay naman dyan ka sa Manila, no? Karon kabalo pa ka mo tricks-tricks o kanang motor-motor? Ah, tricks. Oh, tricks ba? Bangking-bangking, O, ana-ana. kanang mga banking ba? Mga anak nga tirada ba? Bisik ra kay na sa kuha, pre. Pre, pasiklabi daw ko, pre. Bitaw, pre. Pasiklaban? Pwede man, pero nakinahanglan kong partida, pre. Unsa man pud nga partida, pre? Iangkas na ko si pare. Pre, iangkas daw kaniya, pre. Hala, kakuyawan. Ayaw na, ilahin na pre. Pre, ay na gud sige baliba diha. Pre, kabalo jud nga tagsar ni mo si pare. Aniya, pre, go ka, pre. Sige na lang, pre, Pero, pre, asa day ang motor, pre, katong permen ako ginagamit sa una pagbangking-bangking, pre. Lara, pre, oh. Hala, oy, naunsa naman ni, oy. Pre, ali na, pre, angkas na, pre. Lakat na, pre. Ali na, pre, sakay na, pre. Pre, liho ko niya kong pitik, pre, ha. Sige, pre, pitikan ta mo pira 360. Gunit tira, pre, ha. Oy, pre. Pre, Dali sa kun, pre, na ako'y nakalimtan, pre. kaman, pre. Iliw ko kung baat ani ako sakay, pre. Igaid ko ne. Igaid, pre. Igaid naman, pre, ha. Apil tika, pre. Apel, pre. Bita, pre. Kana, pre, lambing, pre. Ano di mo kabulan, pre? Kana, pre. Hukta, pre. Mana, pre. Lata. Pitik, pre. No problem. Pre, darera may unahan mo baking, pre, ha. Sige, pre, kay mo kwenta ra kog 1, 2, 3. Sige, pre. Larga. Sige, pre, kay mo kwenta na ko. O ano? Diyos! Pre, magkakpintaon, pre. Kaya pa ko kaliwa
Ngunit, pre! Hala, patay, nawala!